sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhat sa kinabuhi mo. Kaysa makagayud sa usa ka taong maanahon nga nagatukod sa iyang balay, sa usa ka dakong bato, bisan sa kusog nga unos, ug walay hunong nga ulan, hangin nga mapusog magpabilin, kini nga dili matarok sa maunta niini ang kalipon sa pagtuo sa kada tao, pangayoon ta kini nga grasya gikan niya. Apat ang taong nanghinaw sa mga pulong sa Ginoo, ug wala ipang matuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa taong nagtutubalay sa yutang buyang, sa kusog nga ulan pagabanla, sunog sa hangin pagatumpagon. Pulong ni Kristo ug buhat mo ang haligi sa pagtuo, ang pingikining grasya nga ginasa niya sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog nga unos, ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarok sa maunta niini ang kalipon sa pagtuo sa kada tao, pangayoon ta kini nga grasya gikan niya. Kini nga grasya gikan niya. Karon Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimutan nimo. Diutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing kasing. Wata kining akong ihalad dito, mga bungang abot sa yutang imong ipatikan. Diutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing kanimo ihalad ko sa karon, ang mga grasya nga gikan sa imong kaayo, lakip na kining kinabuhi ko. Dawata kining akong ihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong ipatikan. Diutay lang kining ihalad ko karon,
kasing kasing Diutay lang gining ihalad ko karon apan